Welcome back to my YouTube channel. So, ay among kahimtang ug manguli mo yung mga estudyante tara from Nuknukan Island. Sama sila sa manguli ni sila. Sa ahma naman mo klase, manguli na ni. So, manakan na sila mga bangka. So, taga Nuknukan ni siya. Say hi. So, it's already 4:30 the afternoon, so muna sila sa padung ni sila manguli siya oh. Oh, mga bata na siya, so muna mo buhaton kada uli mag-ubog ubog-ubog, so mag-ubog mi, so mo mga kauban mga teachers nagbaktas na sila kay layo kay among pambot sa unahan to ara. So ag ending mga basa mi ani inag-uli. So, baktas. So, di siya lalim no ang kinabuhi sa teachers kada panguli. So, mo na siya mga team uli. So, ubog o basa gihapon. Para siya. Na siya. Mo na siya. Katong iya ha. Mo to siya ang isla Nuknukan. So, dali mo siya makita. So, mo na siya. Manguli na mi. So kada adlaw magsigiog kabasa. So mga taga Nuknukan sila di ay. Ubog gihapon na siya. So layo pag yun kaayo ang baktasan. As in tagatuhod na nako. Iso jud taas ta kaayo. Dara. Lagi dong pasailoan na gyud dong. Sa unsong babasa man gyud ta dang. Ting uli na sad, basa na pod. Kinahalang siya mag-antos ko siya para jud makaulit na siya. So masakay madimig buti-buti. So mo namang sakyan. Manakay dimig buti-buti para makasakay ni padulong sa amo ang bangka. Kaya murag ni maarang ni ani, kay murag so mo na among gisakyan. Sakyan na mo pa dong. Kana siya kanang buti-buti. Mo na buti-buti. Mo na mong sakyan pa dong sa sakyanan sa bangka na. Ambak. Ambak na Ma'am Rose. Hello. Sa mo na mong sakyan pa dong sa bangka. Oo. Sa ganahan lang. I-video ni sila kaya kay ipadani sa malaalam mo kaya charot. Oh, dara hi. Sumali lang sakyan para maka Hi Sir Verhel. Murag maabot na siguro. Alam, sure ka magpaabot kita na mo. My God. Sumoto ang mga bata, manaki na sila bangka, padung na sila sa Nuknukan Island. Ano sila? So morning among buhat kada adlaw kada uli basa
So kag amo ang pantalan ani naman ni Santa dapat kini pantalan na naguba lang siya sa bagyong Odette. So mo nang lisod gid kay risky kay sa mga estudyante nga mo sakay tungod kay naguba man ang tulay. So dapat maubog din siya dapat. So medyo layo pag siya so katumo to mong sakyan. Ay! Shit! Uy, ginuok ko. May pagkaumunan nila dyan. Sama na sila mga bata taganuknukan na sila. Halak ka welcome to my uy nangit-ngit na gyud siya day. Ngit-ngit na. Ako coba bang lian oy. Mata na nga maligo. Maligo ng mga bata ka nga basa na mga Hoy! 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 nalingaw yung mga batas ko buti-buti. Naingurante na sila buti-buti kay pasukas ulang kanaboy ka pasakasakag buti-buti. Boy! Like. No? No? Pero agad Lower ko na grade 10 na biya akong klase. Grade 11. Pag mga bata pa min tayo. Kini mga bata to abi anak ito 39 nila. Kalau iki umpo lang. Bro, pag naliko ka sa tibok adlaw. Ito mo kitchen na to day no? Ang kitchen mo. Kapit na tagito yun. Amal lagi pong analysis kay sa exhaust sa AC sa